Sa tao, pre. Gutom kayo. Uy. Ay, saging ukon, oh. Saging. Ito na siya, Royal. Royal yun. Ay, maglami. Sabon man ni sa plato. Sabon sa plato di ay joy mo din eh. Abot ka nakpulo ba? Ha? Sobra na pulo na? Sobra na siya pulo mo na siya sobra pulo na. Abot ko nag 20.